Usa ka 13 anyos nga batan-on ang patay human gidunggab sa 14 anyos nga batan-on sa Taguluan, Misamis Oriental. Sayron tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, nasayran nga magkauban lang sa usa ka gang ang biktima ug ang suspect. Mupahawa na unta kini dihang gitabangan og kulata nga may resulta sa pagpandunggab patay sa biktima. Ani ang report? Igo na lang sa pagmahay ang kabanay sa 13 anyos nga batanong lalaki nga residente sa barangay Kasinglo, Taguluan, Misamis Oriental. Human gitabangan og kulata daw gidunggab patay sa grupo rasab sa mga menor de edad sa barangay Gracia sa Taguluan pasado alas 10 sa gabi adlawng Sabado. Sa investigasyon sa Taguluan Police, usa ka 14 anyos nga batanong lalaki nga kauban rasab sa biktima sa grupong Young Guns ang suspect. Naanay bikil nindwa. Actually, gi-attempt daw siya. Kina nga tong CICL gi-attempt saksak aning biktima before. So, mato na wala man po siya na napuruan o naigo. Nag-decide ning biktima nato na mo gawas sa ilang grupo. Sigon sa kapulisan nga dinhi sa parte sa barangay Gracia sa Taguluan, Misamis Oriental, sagad magtipok ang gang group nga Young Guns tungod ngit-ngit ug mingaw kini matag gabi. Ug niadtong tungura nagpang-abot gyud ang 13 anyos nga biktima ug ang grupo sa 14 anyos nga suspect nga may resulta sa pagsinumbagay ug pagdinunggabay nga nagresulta sa pagkamatay sa maong minor de edad nga biktima. Diri sa mga grupo sa CICL na napulo man sila kabuok na puro minor de edad kontra aning biktima. So, if that time na nagisinumbaga na sila, mato na hinay kang gitsaksak kong biktima. Hustisya karon ang singgit sa kabanay sa biktima. Kinsa desidido nga mupasaka og kaso patok sa suspect. Kanang mga grupo kinala mga og tinuod magaling ng mga ganggang nila. O pwede tabangan nato gina sila og puhag kay wala may hinungdan. Sara, sumala sa kapulisan nga na-rescue na kuno ang 14 anyos nga batanong suspect ug na-turn over na nila kini sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development. Sara? Daghang salamat, James Paulo Yap.